Singgit to. Migo, tabang. Hello mga kapalpak. Mo ni ang kuan dito usa ka shooting ron ni Tutong Tugsok. Mika. Aw, kung sa inyong sawa ka to? Lab. Palihog lang tan-aw po sa iyang channel sa Tutong Tugsok sa full video. Ikaw na. Yung mga kapalpak. Kapit pag-abot na to. Niingon ko nga. Oh, sus. Nailis na lang akong sinina. Wa pagyapon ko kukuan. Mika. Magic siguro ni man. Ala gani. Hello guys, support dahil sa Boy Palpak TV vlog. Sa mga viewers dahil sa Znit Lovers TV dahil pakisupport dahil ang YouTube channel ang Boy Palpak TV vlog. So karon dahil behind the scene dahil ni karon sa video ni Tutong Tugsok TV. Mga guys, okay mga katugsok, ayaw magkalimot sa iyang channel dahil pagsuporta no sa ako mga followers o subscribers. Boy Palpak TV vlog. Iyang himo komedi ng gyapon para sa mua. Sa among gingon dako namong pasalamat din ninyo sa inyong pagsuporta din namo. God bless kinyo tanan ug ayaw mo kalimot sa pagpislit sa bell icon para nga active mo sa among mga videos. Okay? Thank you, God bless. Hallelujah, praise the Lord. Okay, guys, makita nyo ang full video ni Tutong Tugsok si An Channel o si Mr. Laagan. Action. Animal mga kumbayana. Animal kibiyaan ko diri. Wa na yun lang ko ka. Yung naog, ano na, inisa na ako sinila, og puro laghay-aghay. Migo, tabang, Migo, maloy ka, Migo. Bakit na oy? Nag-vlog ka mo, magkuhan, magdungabing mo kay ang inyong adlip, paano mo? Nastan ka ron, tuang nagabilin dito ron nga. Mura magduyan, bakit ito, humana ko na magduyan. Nung duta din, magduyan ng labs. Simple labs, humana sa ganay. Simple labs lang, hindi ka patipangan, tagig ka og duyan yun niya. Paman sa inyong ginawa, tanawa. Di, pulaan kayo siya. Mingon pa kayo ganay, usam sa tagduyan. Okay, kita ka na, hawan. 30 seconds pa ganita. Hawan na, samot lang. Makikusap pag ako sa oras. Ito na ni halana doon. Ligil-ligilan na itong maayo. Nya saman. Nang ba ito ka? Sino ba yung kapon na ko? Kawi. Kawi, pa niya mga. Condition pa kayo kumudag tabing-tabiyo ko? Unsa naman to? Unsa naman to? Uy, kalimba na raba to. Sige. Sunod na naguli ni mo, inom og coca. Nya kaon og butong daghan. Kay para pulis atong nakuha karon. anak din na. Kuya, nag-ana. Nagkapyat ni mo, okay? Rolling. Tabang kaya, tabang. Action. Migo, tabang! Asa na si ate? Migo, tabang ako, Migo. Ano ka mo ganyan, Migo? Migo, kibiyaan ko atong iyang ate niya. Wa ko kaduyan niya. Kaya ako kipaduyan. Mahadlo ko laom kayo. Hanala kami, Migo. Ang ngayon bang kay Kamkap, pantay ka na sa buhol? Migo, tabangay ko. Kanang nasa buhol ba? Ayaw, Migo. Mahit man lang. Wala, papisong na ba kayo na? Migo. Mamaning amahan ka sa buhol. Tabangay ko, Migo ba? Sa buhol ba? Tapang mo. Tapang. Ginaw, Migo. Migo. Oh, natagak naman lagi ka. Ikaw naman simple. Sa kakadupol na. Maabot magtaday na ko. Oh, mag-iikot. Sige, kung tabang nga. Ibaw na inong ka. Sus. Aya ni. Animals ba ito yung muhang.